Tagain na gud ko pa. Ngano mamugos man jud kas kuha? Gawa lagi ko kwarta. Wala kay klaro na amahan. Hala, Nansis di man di karon no. Wala ko'y hatag ni mama kuan bulak. Ay, mangayo na lang kog kwarta ni papa be. Pa, father. Oh, usab ka di kam? Mangayo ko kwarta, balik na kog bulak, yatag na ko mama. Ano diri makamangayo sa kuha? Dito ni simong papapapa nga si Dunyok day. Walay kwarta si Dunyo kay wala na ugay ang saging. Nya ako yung sulo-sulo naman ang palit-palit ng bulak. Unsa man naman bulak day? Yatag na akong mama no. Emergency day karon. Unsa may kwartahon ako diri? Wa man ko'y kwarta diri. Makapalit mga kang makeup sa imong kabit. Namba ba di ba pilpilong ko na ron. Kalain nimo pa oy. Wala na day kay paki ni mama pa. Unsa may pakialam na ko ti mga nangita mo tog lain laki? Kapriyas ra mo pa. Pagain na gud ko pa. Ngano mamugos man jud kas kuha? Gawa lagi ko kwarta. Wala kay klaro na amahan. Mga ra man ta kwarta. Ipalit na kog bulak. Pila na makagiingnan nga wala lagi ko'y kwarta lagi. Uli dito kaw. Bala ka pa oy. Makabaw sa ko nimo. Uy Kang, nagunsa nang puka dire? Nanguha kog bulak para akong ihatag sa akong mama. Oh, nagunsa man pud ka dire? Nanguha po kog bulak para ihatag na ko sa Mother Packer. Sige na oy, mulakaw na ko itsos pug kay ka. Hala oy, wala nagbago. Gwapo Japon. Adto na ko mama be. Ma, ayo. Uy, Kang, naman lagi ka. Uy, naman kidalang bulak. Happy birthday, ma. Hala, uy, ka-sweet. Basta kong anak. Uy, amin ang bulak, di. Ma, pasensya na kayo kamaha. Wala jud ko lain kwarta. Kanin na lang jud ako makuha. Hala, uy, taon sa kong anak. Okay ra na ko, uy. Bidali na, sulod na diri. May pakanakin, kay numdum ka. Di man jud ti ka malimtan, ma. Di na sulod na kay mga unta. Hala, nana akong Mother Packer. Hala oy, malipay ba akong Mother Packer ani? Ah, malipay lagi ni. Surprise, Mother Packer! Salamat kay Berto ha. Wala tayo kakalimot nga Mother's Day tayo ron. Ah, di man ako na malimtan nanay tatay. Ikaw gud ang nag-iisang ina ug ama. Oh, salamat kayo anak. Nga nakainumdum na kas ko ah. Ah, maura jud ni nakaya, madrik ka kaw. Unta malipay ka, Mother Packer. Nalipay kay ko anak Berto kay nakabalo jud ka nga adlaw ron sa mga inahan. Thank you pud kaayo bisag ang lang mangyatag sa kuha. I love you, Mother Packer.